No, si Vice President Sara Duterte ni ining 16 ka mga Marines ug duha ka mga ni membro sad sa sundalo. Lianis mga sukintig paminaw gamurog yun iyang naong oy. Nagmurog yun may iyang naong nga ni liquid mga sukintig paminaw. Ni himakak sa mga aligasyon nga wa oy. Nagpataka lamang na sila be mo kaso ko. Kanihatagag pagtagad doon makasama hakay kanang naang kuan man. Si Vice President Sara Duterte at least nakakuan sa ani makasama nga kaning ni ang mga 18 sunan kanang 18 kaning 18 wa pa gyud gaputo. Wa pa mga sukindig paminaw nagpurong unya ang abogado sad nga ni barog mga sukindig paminaw wa sad nagtakuban. Unya although ang uban pagsugod pa nag face mask pero pagkataod-taod ana ilaha mga sukindig paminaw nga giablihan ang ilaha nga mga naong gilanta des pa publiko pasabot makasama nga aduna sila katakos